Okay, so welcome to my vlog. Kini para naatay kuan. Ing kaso naatay trabahoon. Kita ra ba? Tara. So karon mo ni siya. Processor. Di, una lang processor ito, ano lang. Kini? Heatsink processor. Oh. Tanawa si processor, ang babaw niya na ay ang say di kay diha. So na si ilanan. Ang ano Triangle. ilanan? Oh. Mo sa nimo may tao din ha Sa asa siya dapit. Oh, asa sila na triangle. Iap sa ang lever. Kini. Oh. Di kanang metal wa kanang stainless. Nasaan ni? Oh, katong di katong dashboard. Board. Kanang putaw ba? Asa putawan ni? Kini? Na oh. Takini ra man ni no. Na. So ma-apply na ni siya. Dili na. Di naman Ano di siya ano ma-apply? na oh. Ano ra gini siya? So nice standard pagkuhaan niyo wala. Oh, basta na yung bali ang kuan kay nipis kay ng mga pin. Ano kam ninyo? Ha? Ano ka meron ako? Okay. So karon ang pagbutangan niya ana. Naman triangle. Ana. Lo? Sakto? Oh, kana. Sige, butang daw. Kumulahos ba? Hindi na nimo iduta, mulahos na seksud kung sakto pagabutang. So saan ni edge to edge? Oh, Ana. di mao. Diba mulahos? Di mao. Di mao. Kinalan mulahos na siya tanan. Mahal na to sa iba. Mahal na tong fusion pin na to. Di yapon. Okay. Wow, diba? Lahos na Very no? good. So ganun guys. Tapos lock. Balik di ba? Sige. Liko gamay. Tang. It's So ito siya ang processor. So heatsink. So ito siya basta taas, lubag-lubagon siya. Okay. Okay, butaran na mo largo. Ha? Butaran na mo largo. Saan siya paana? Ha? Kung naani siya, kasi siya may tabo nga ana. Ana? Ano no? Naglibog ko sa iyang kuan, twist. Kini ba? Ana sila. Mag-ana. So yan yung kaintang. Oo. Diri nga side dili. So ana, Bali. ana. Naramay mo ang lock. Oo. Oo. Kani siya, kani. Ay, nag-gets na ako. Kini din duha. Oo. Aska nga, diri ra ko nagtan-aw. Sige. Na. Ang pikas una kay naman diri ang lock. Ipasa sa tong square to pikas. Sa butang. Suod na siya diri. Hmm. So karon nandiri na lang. Yan lock ko sa para muluag. Kini? Na oh. So yan lock ka na. Unlock niya ni. Oo. Sige, madot na nimo. Sa doot gamay. Pwede rin doot gamay ni. Lock naman siya diri. Wala. Andito may yung tarong. Baka ayos ako na. Mas mabali. Suod naman siya. Ha? Suod na siya. Dara. So, ang diri. Ano sa man to? Ito na yung dapat. Tapos, Yan lock. How i-lock da yan? lock na ko siya. Oh. Padong diri. Hmm. Normal na ni nga gahe. Okay, gahit yun na. Katubos. Okay. Na. Lock na ni siya. Oh. Power. So kini, dili mag-matter kung maana or maana. Di sila matusok mo kung mabali. Ah, okay.
Tsaka na siya kay ang space man. Daog. Okay. Sit aside. Ha? Sit aside sana. Set aside ako ni. Hmm. So ako saan siya pala plin. Kini, wala ka ni. Mana na, ganda. Ang ganda na ni. So never gunitan ang ilawom. Cotton base. Free ticket ini mo bimeri sale. Ada nih. Oops. Bago kayo yung casing. Okay. Ako ni siyang ablihan, di ba? Pegda. Ano? Kato. Kato. Tama ito siya. Ah. So diri dito mo able. Sana yung nani. So diri nga part ablihan. Di ba? Sarag makalimot pa tani, no? Video. Pras gamay. For beginners. Yan laksan mo. Ha? Tanda Ah. bro. Oh, di. Maliso na na. Nalisa na? Hmm. Ito, uli. Ay ala, wala tayo screw driver. Ha? Bago na yan. O kaya doon. Ano ba screw driver na? Okay na kaya? Pwede na mo. Pwede na? Ano nga, mag-agi maginagsamad-samad sa gamay. Power supply. So, power supply. Asa tayo kay balin niya para makita. Teka. So, mo ni siya ang tagiya sa LBIT. Yan siya guys. Imo mo kung power supply. Ha? Imo ba kung power supply niya mong gitong-tong. Ito sa sabi niya. Diri dapit. Ano dito? Problema. Saan pa ko? Ano po din ano nawagtang ko kuan ko ni Molly. Nag-iondora ni mo na. Wala gid na po ano lang ko bi-download na lang ko na po ang butong ko tumatun. Ano mawala man to eh? Sales. Long. Ano yung chip ang utana? Ano mawala? Itagak ka? Para mo kayo kapuli ni mo. Okay. Power supply. Muna siya sa power supply, di ba? Ang role ni power supply, Carry power. para mo supply yung power sa kasan. Kaya init na. One, gawin sa ko. Hindi no? Wala. Dapo. Ang tayo ng panahon na eh. Huwag yung tag-ana na ni. Asa na yun yung lugar yan eh. Mga pangistorya nga lang, biyaw-yaw. Pwede nga bataan. Hey man! Tari to sa kanan? Wait ka na. Biskut kayo. Ano, kimulaw sa lang sa kong ito? So, ang power supply, asa ni siya dapit ron? Kung ba na sa atin? Tuyok. Kuni i-post sa imong video. Ako yung li ano mga Nabusog. power supply. Sorry ako ang nakuantanan 11 So tanggalon na nako ni yang kuan bro. naman na tanang Kaya sa ilawom bro nard. Ha? Tanggalon na nako ni. Apil na. Support na mo. Support ganun regata. wala pa yan. Isa. Burot. Niya ang katong kuan ako ang Wa. kapal. Burot. Kaya mo nang butangan o kukod para mo label sila. Awa.
Sibutangan na siya tukod. Oo. Wala mo na siya. Asa mo ito mga school name mo? Para. Baka sa kabuo. Kailan ka akong nabayad? 375 to no sa oil. Ah, so 375. May inusan ako sa 375. Yes. Magkatong retainer. Ah, 1,000. Wow. So, kami may ligalan. Ano yun? I-add lang ko siya. Ang kuan din man ba? Sabi pangutaan ako na ako. Remote phone ko na. Sa katong yes. Ang sasad na? Hindi dapat dilain. Oh, i-add na ko din. 2303? Ano na siya? Sa employee na kuan with tax withheld. Wala na siya. Mo to yung nilimwil di ay ang 2303 no? Ang 2303 ba to? Nag-inquire naman si Ginis sa SSS o sa kuan. PhilHealth ang pag-ibig nila ko. Oh, pero mga number na may pangkuhaan na ano? Kuan. Sa tingin ni Ginis sa SSS, IPR. Ha? Ang sa dire. Ang Pero mga ang- attachment nila ba? Para sa kato sa Sa filing. employer. Pero ang mga trabahante, ang number na ay pangayon, no? Wala, di kuan pala ginamo kasi kami kay bumana magud ni kuan. Lapas na magugaw sa ako ang kuan sa SSS kay sumit pa ko 30 years na po. Wala na ako i-continue. Anak ko na voluntary. Ah, Di na lang ako. nga mga tanan sa balik sinwil, kung sa to yan. Mama sa pailang bero na namo. Gi-plus na ko ang kaning 11 ug atong 1375. 500 lang akong processing eh. Processing. Kapin abel ako ato katong so 13,070 minus na ko sa 12,000. Sakto? 1,500 plus 375. Ang kantong koan katong sa kanang katong annual katong full year ni Sir Linway nag-print pa kay kayan pa tong resibo apa to na naman katong whole mo balik. Oh, katong resibo. Oh, na-add din. So, kung ito sales invoice. OR no. OR to katunay. May ito talaga ta. Sorry sa pano. At 375 to no katong withholding. Oh, Di man, wa man ko anang usa. Dewa ni. Kato ba na useless siya. Ano naman? Duda ko diri ni lapit. Sige daw, i-doot daw. Pwede mo ko sa kanay. Wait sa. Wait lang. Pwede mo magkupod dito. Oh, diri. Imo na siya. Ay! Diri ni. Kay ko na useless man ni siya. Yan, mulungagan pa. Dihan lang kadaan. Ah, di din tantangan. Ha? Kini. Pwede may nagawa na siya pero pang support na sa ba? Basin mo init ba? May mga cause nga matunaw ano. Dili may tabo. Pwede din lang. Kuha na dyan na siya. Tama Kuha na na. to, Oh. Pero sa standard, wala gid siya. Metal mo. Aluminum ba? Sa tanong niyo. Pwede mo sila mo panang aluminum sa kuan. Kata ano to siya. Sige. Kana. Oops. Kailangan siya dot. Maro na. Okay. So, ang gamiton ako niya, any lang ano nila. Kana mo na yung porma. 1,070 na lang siya. Oh, ganayin na ako siya. So, pwede.
karong na week. Ay, kani. Hindi siya mo magnet, no? Sigurado kung may mobile mo, pero Hindi na magnetic nga ipadala screwdriver. lang ni Sir Gerard ang kaning resibo. Nag-open mo kung isa. Adi, kay, pwede ra, kay, para sa karon sa nga year na lang. Pwede ba? Or some budget. 5 years kami na ko expire ang resibo. Oo, sige. Padala lang. Oo, padala na sa. Okay na lang yun. Kuhon ko ngayon ang bookkeeper para magkwenta. Mag-midilis ng good ang bookkeeper siya ba magkwenta ani mag ka ng pilian asa iyang i-record ba. Yan na lang po. Tawag na. Salamat kay Jerry. Necessary yun nga hugot kayo. Parehan nyo ba? Di ko kayo paghuhugot. Sige na. Huwag tandiyo na niyo. Iipon na na yan og file ang photocopy sa year's permit ug ang kuan. Ang photocopy ra Bukas mo siya? una. Panira mo ay i-receipt Oo, na lang nila. Imbisa na niyo mo yung screw. Isa na ta. Ako nagphotocopy ra sa tug ako ang file kay kasi mawag tag inyo ara. Kay naliman pa ang kanang mayor's permit kung mawa 1,000 ang penalty. Niya ang katong certificate gamit ka na ipunta magpa-reprint kay usinta. Sige pinilas. Ay, ang kuha mo yung kuhaan eh. Hmm? Sige na lang, di rin na yung butang eh. So kato dito, ihugot na lang ako gamay Wala, ni. tempa ha. Nga lagi din eh, noon. Ay sabi. Wala na siya. Wala na siya yung alay, no? Pero siya naman sa direct. Tumatarang ang kuha natin siguro. Ang kuyog. Ha. Ano naman eh. Kahira ba kayo ni? Nai-prior na? Karton babaw. Hmm? Karton babaw. Anong puti. Nani players? Oo, na din ha. Pili? Ako ka na ubos. Ako ka na ba? Anong puti ba? Kana daw. Wala? Beam na? Ako katong usa. Nasa ibaw niya? Oo. Ako kana yung karton na. So, didaanan niya. Pili? Oo, check down na. Nangita mo ana. Wala sad mo sige ka bantay. Ha? Nadaday dili mo. Kapag ibaw. Inilang hiwi. Hmm. Isa. Isa. Ano hindi siya mababos? No, pwede siya. Ano naman sa kura? Duda ko ang kana siya. Kuhan yung mga kuhan. Sige daw. Kuha mahugot og tarong mo. Check ulit ani. Kamay. Nara. Ay, masayon.
sinisagod ko. Okay. Kasi maharos ako. Balik. So, try. Oh. Mahiwi sa siya. Mahiwi. Yun eh. Ngayon ka to dito mo shoot. Katawa na. Sakto na na. Nagagi ko siya bro. Oh, mana na? Ni kato gani kay hiwi ning saka mo dito dire. Lagi na. Tungan to atong. Oo, sakto na. Yung kuyog na bro. Kaya kakiraan. Gi. Kawa akong ikod diha sa primal. Bako para bako balik. Asa ka? Scroll pa bitaw ka. Sunod din mo buhaton kanay. Okay. Kaning hard disk. Ang kuha na ni Pan. Alam na ipan. Oh, ni Pan? Wala na. Additional mo na. Apply ka ma? Apply ka ni ma'am na papila pa lang sa tulog. Kalingon. So, himutanin niya. Ano, alam ka mong stroke, diba? Ano na yun? Para na ito. Diba? Ito lagi. Ito din siya pwede. Ano, sudah. Ano? Ano? Ganito rin mong butangan. Sudah lang. Hmm. Sige. Yan na. Pangalan. Dahan-dahanin natin to. Kana na sa. Mabahay ka makakadayon bro. Kami nung Hakso paminahon eh. Miss, mag-drop ako. Mga landmark lang ma'am, dito sa inyo. yan, sagay sa ko si Quinta Ben. Ha? Di ako lilisan. Asa na ito ni mama? Sabihin sa'yo, miss. Hindi siya kabawukan eh. Hindi ko ba muski? Drawing lang ka man yung mga landmark kay. Kung sa idol mo, basketball court or chapel. Istinara mo pino. Isay, tulo, Mo lagbaybay kung ikapila nga balay. Kay masaag niya tong technician.
mo naman po ang tag-outro din. Bilin yun. Pwede sa mo overtime kag 1 hour. Oo, yun nga. Oo. Pinahagin siya mo over. Nakapilo po. Hindi pa po. Monday, sila tanan eh. Nga. Payday. Nakapag-work naman yun. Ha? Ang paliw ko ba sa talikod? Asa mo ba po? Ang will. Itong folder. Itong folder. Ay, nakuha dere. Ano sa man eh? Folder ni Manuel. Ano sa mga folder? Wala na din sila. Experiment. Mana ya, Mama? Wait ka lang, wari. Ay, pwede, Mark. Copy sa backpage, ano? Ha? Maka-picture ka, ma'am? Ay, picture. Picture lang sa ma'am. No. Hanggang ka ni ma'am. That is for today and hope you learned something.